Fireman Report. Gituki na ang hingpit nga implementasyon sa 27 bilyones ka pesos na Lapu-Lapu Expressway Project human sa malampusong panagtagbo sa mga opisyal sa dakbayan ug sa ilang mga private sector partners. Nanguna sa meeting si Congressman-elect ug outgoing Mayor John Ardahong Chan, kauban ang chairman sa Metro Pacific Tollways Corporation nga si Manny V. Pangilinan. Mitambong usab sa maong coordination meeting sila si Beatriz Gonzalez Magallanes sa Ulticon Builders Incorporated ug si Francis Lloyd Chua sa Premium Megastructures Incorporated. Ang Lapu-Lapu Expressway Project usa ka 12-kilometer 4-lane expressway ug dako kining tabang aron mapagaan ang trapiko ug mapasayon ang biyahe paingon sa Mactan Cebu International Airport. Gilauman nga ang travel time nga 35 minutos karon mukunhod ngadto sa 12 minutos pagkahuman sa proyekto. Ang Lapu-Lapu Expressway Project usa sa mga giila nga game changer sa transport ug development sa Lapu-Lapu City ug sa tibuok isla sa Mactan. Kini si Idol Aiko, di kapugan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.